Cool. Masa may buot pasabot aning sinulat sa panapos ni Juan sa gipadayag nga katong nasulat dito nga ang magdugang nining propesiya nining libro ha dugangan ang mga katalagman ug ang magkuha nini kuan ang iyahang bahin nga kahoy nga gandam sa balaang syudad. Unsa may buot pasabot ani Col? Kana boy, ang boti pasabot na may mga propesiya diya sa balaang kasulatan, di ba? Mga nangabihag kay hanuman nagaantos man sila. Tanawa karon daghan nagagamit nga sila kuno ang sinugo, sila kuno ang successor sa Ginoo, sila ang anak sa Dios, anak sa tao, kahalili ni Kristo. Pero tanawa ang ilang mga binuhatan, ilang gikuha ang propesiya sa libro, nagbuhat sila laing pulpito, nagbuhat og laing balaod, pareha karong balaod sa katabang sa simbahan, sulat ni Pablo kay Timoteo. Gibuhat ba na sa balaod dinhi sa yuta, di ba wala? Wala. Kanang pagpaubos, pagpasaylo hug gigma ang imong ayaw kunyo gamita nga mahimo kamong halangdon. Ayaw kamo paglingkod sa lingkuran nga pinasidunggan. Ayaw ko nyo gamita sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Naa naman na diha. Naman na sa balaang kasulatan. Tanawa, di ba daghang nakakuha, boy? No? Sa propesiya. Nakakahaloki ninyo ang Diyos. Higugma ang Diyos sa tibok mong kasing-kasing o guna-huna. Higugma imong isig kaingon sama sa imong kaugalingon. Kung unsa ang dili nimo gusto nga buhaton kanimo sa imong isig kataw, ayaw buhata kaniya. Nga tanawa karon daghan kayo karon nag-angkon nga Kristiyano. Nya nabuhat na boy. Wala gina. Dili ba? Nya karon panahon naman ron sa espiritu. Kini ako isulti gid nako ni kaninyo tanan. Kay ang espiritu may nagsulti nako. Si Kristo magid mismo dili pare, dili obispo, dili santo papa, dili pastor. Tawhanon man na ang ilang pagsubay, paghubad man ang ipasilyuhan sa una ni Daniel. Mo na karon nga daghang katalagman. Mo gani nga akong gidawat na lang ang espiritu sa kaniadto panisa nako nagahangyo niya naay katabang nako diri sulayon ko sa tulo ka tuig, di ba? Kato sa una nagapulaw ta, nagsakripisyo ta. Mao man tong hinungdan nga dili nako nila dawaton, dili na mangita nako ako mga parente, ako makauban mga higala kaniadto diya sa simbahan, wala nako nila gidawat. Ang mga pare kaniadto mo anhigid sa kuha dinhi kay haron matuman ang naa sa balaang kasulatan nga kung kinsa ako mausab ikaw. Mao na nga lisod kay boy magsulti sa balaang kasulatan nga magsulti nga magbuhat ka. Kaya ang mga tao dili man mo pabor gyud sa iya sa Biblia. Mo na si Kristo mo ni-repeat nako, di ba? No? Nawa kung tabi ni daghan kay mo suroy-suroy og ilang sutaon tinuod ba, pero daghang nakakita diri nga akong gitambalan, pero nganong nangutana ko sa espiritu nganong dili man gyud sila mutuo, nangaayo sila, pero nagpalayo man ako tungod kay sama kuno ni Kristo sa una gipapatay siya. Dili sa gustong mudawat sa ni Kristo, gusto na nila nga gamiton ang pangalan nga Kristo. Ipapatay nila kanunay si Kristo. Mo nagagikuha tanawa karon ang ilang mga binuhatan daghang nagawali no. Daghang binuhatan, ayaw ka mo pagwali, ay daghang nagsulat og mga libro. Nya daghan naman hinuon kaayo ang mga pulpito, mga balaod, kada simbahan na ay mga balaod na mga baylos. Nya unsaon man paghusay ana boy. Mo na karon nga daghang katalagman. Padulong naman gyud ta karon kay sa espirituhano naman ni mao naman ni karon mao pa ang sinugdanan nga gikan sa pagkahuman nato mao to ang sinugdanan, nagpaabot na lag pila ka katuigan pero wala nagpasabot ng kabalota. Mo na atong papel dinhi nga magbalaan gyud ta para ma-extend pag taas-taas ang kalibutan. Pero tanawa ang mga tao, tanawa na hitabo sa Turkey before ni sa una nga wala ko ni gidawat bita, di ba nag-ingon na daan siya, nagmensahe na ko daan ninyo nga adunay sakit nga sukad sa sukad, dili wala na hitabo na to katong COVID, di ba? 1 year before atuan na to din nagsakripisyo na ta din nga magampo ta nga kanaon ta gahom man na sa yawa na. Kaya ang mga tao naman bara ibara ang Diyos aman boy, tunglo siya, mupatay siya, mugamit siya sa gahom sa dautan yan tagaan ta ba murag si Job ba ay nagpatya na sila. Yang tungod ni Kristo yang gikuanan og karon nagpakatao man
ang espiritu nako di murag ako pod ang nagsakripisyo sa kong kaugalingon, nihalad ko sa kong kaugalingon, bahalag mamatay ko para ma-extend lang gyud ang mga tao dinhi sa kalibutan. Unang itugyan ako atong last, ingon ako patay na ko boy sa tawhanon. Kita ko ninyo, murag wala lang ako permi ko gikapoy, labi na ako nga adunay mga tao nga nangatintan, nag-away, nagbingkil bisag kamo dinhi. Muntag sama ni Pablo God, muntag parehas mo na ako. Kabalo man ko nga dili gyud ninyo makaya. Ako ang gidala, muhatag ka sa kaugaling mo na karon dagang katalagman. So gidugangan gyud ang balaod ni Jesus kini mga pulpito man ni pagdugang. Dagan ang balaod sa simbahan, tanawa God ang balaod sa simbahan. Bisag subayon nila kana ding pag-usap-usap sa pagbasa. Mo na siya. Na may mga title, na may mga pamagat. Nganong nagbuhat-buhat man sila pagbasa, nagkapabor sa ilang kinaiya, kagor sa ilang pagtinuhuan. Mo na siya ang calendar guide. Dahil, basin sa ang laing mga sikta tanaw bagod, gibutang lang na ang bersikulo diha, parang timan animo niya. So, parang masabtan nimo, humanon git nimo. Ang pagbasa, marag teleserye ba? Nya karon giusab man. Tanawa karon na abay reliyon inani iyon pagsulti nako, di ba? Kita lang nag-ingon nga title, humanon ang title aron masabtan. Tama. Ang ila sumpayon pero dili man yung balan sa title. Dali ra ang pagpangita sa kaluwasan boy, dali ra. Kung naay dili masabtan, pangayoon nimo sa espiritu anang mga sumbingay na nasa espiritu anong gasa nato na karon. Mo nang sige ko usahay makita ko ninyo nga maghilak ang ano man. Mag-uol naman po si Kristo kaya ang abunuhan niya ako po nag-abuno po unta ko din sa kalibutan pero wala may mo interest ining mga pulunga, wala boy. Tanawa karon ang pabor sa mga bata o mga batanon, di ba? Kung naay mga TikTok gikuha no ang balaod no. Ang gikuha ang propesya sa Ginoo. Unsa dan ang propesya day ko nga pulunga o sa ibot pasabotan na. Mao na siya ang mga tao sa unang linamdagan. Propesya ba? Gisulat na mga propeta kaniadto, gisulat na sa balaang kasulatan. Wala nila ang propeta boy gawas ni Jesus, wala na. Nya nagdugang man sila. Siya ang last nga propeta. Oo, siya. Siya ang last nga propeta ug nakigius siya ngadto sa Dios kay siya man ang gipadala sa gugma sa Dios amahan kanato. Nya nakigius at siya pinaagi siyang kamatayon. Pero sa pagbanaw niya siya nang Dios. Siya na ang Dios. Naa niya kay espiritu man ang Dios amahan. Kay naaman na sa balaang kasulatan gihatag tungod kay sa pagkamatay nagpakamatay siya ug may katungod siya nga mo patay. Naaman na sa balaang kasulatan na ako mga gisulti. Tama gud. Di ba kaniadto nagsigipat ta nagsugod tani niya nakighusay kunyo kada hapon sa balaang kasulatan tagsa-tagsa diingon gani mo nga naagi di sa Biblia no. Boy walay tawhanon ako nga gisulti sa Facebook sa akong gitubag ninyo kung tawhanon. Ang boti tawhanon magbatbuhat ko og sugilanon ba gawas sa balaang kasulatan. Naam na sa Biblia. Bantayan ninyo ni ang mga mini nga magtutudlo, mini nga propeta magbatbuhat ning mga sugilanon. Magmisa si tanawa ko ninyo ang mga pari, tanawa po niyo mga pastor magbuhat og mga istorya nga gawas na sa balaang kasulatan. Nya nagbuhat na pod og laing balaod na pod. O sa English pa ganyan, lawom pag English, Bisaya na pod niya. Mamatay na lang ang oras sa pagpaminaw sa tao nga wala gyud na nakatunan ang mga tao. Wala na sabtan. Mo na karon ang akong gikadlokan boy kay tungod kay gikuha man ang mga propesiya karon pagpaubos sigugma ang imong kaaway gikuha man na karon nila o tanawa dili na reliyoso na ang mga nasod nga ligon kana si Biden o si Putin dili na reliyoso na sila, Dios nun po na sila pero gikuha man nila o gisakmit ba ang kalibutan karon dili na iya tungod kay gisakmit sa kahakog ug pagka mapahitason sa tao. Di ba naanas bala ang kasulatan? Mo na karon nga isip warning sa Dios na ay mga lugar nga nangamatay na uban linog ang kaning sinsya pagtuon naman nga tawhanon dinhi sa kalibutan, di ba? Daghan ng mga scientists nga maglisod sila og explain katong mga artifacts nga ilang nakita maglisod na sila explain na agid ay ang Dios na adi kasasayan. Tama gud. Mo nang kanang ingon pud nimo nga dugangan ang kahoy sa balaang syudad. 2,400 ang balaang syudad nga gibuhat na ni Kristo. Naadiya sa kuan. Amo na ingon nga balaang kahoy. Kuan ang kahoy sa ipadala ngadto sa balaang syudad. Naadiya sa gipadayag na ni Juan. Kani adto kanang gipadayag poy dili na masabtan. Bisa ka nang giingon ni Juan karon nga ang panapos ni Juan di na masabtan katungod kay wala man na paghitabo. Wala pa man nahitabo ning sukad sa sukad nga moabot na gani ang katalagman nga kasakitan
nga sukad-sukad nga wala pa nahitabo kaniyo mao na ang sinugdan nga pagpangandam sa mga tao. Tama gad. Nga daghan ang mga tao nga magsulti sa ilang bisyon. Daghan ang mga tao nga magsulti nga Jesus is come back. Naa naman na karon. Pero tanawa ang nagawali nga nagpakarong inon, nagsige hinog pangayo para tukod na pud og simbahan, dagko kay mga simbahan nga nangalusno na mangani na. So dapat gid no mas maayo nga masabtan ni sa kadaghanan no. Boy, mao gining kamatawaran. sultian ti ka boy. Gisulti na nako ni nangutahan naman ko Ginoo nga nung dili man sila mo gusto ani. Ayan sa nako. Kay wala pa man naabot ang katalagman nila. Pero ang mupasa ko no ani sama man siya nga nagwali kini mga pulong kay gikan man ni sa espiritu, gikan man ni nako dili sa kuha gigamit lang ang akong kasing-kasing gikan gid din niya bisag ila akong ipobar, bisag ila akong gikan gid sa Dios. Kay wala ko'y gisulti dinhi nga tawhanon tanawa nagpadios-dios ko dre. Ako manggani inyong sulugoon kana sila mo nay nagpadios-dios kay sila nagpataas sa kaugalingon, gigamit nila si Kristo katong humot ba, humot ang pangalang Kristo pero lisod ang iyahang pagbuhat sa iyang mga sugo. Sa to pa pangalan lang niya dili sa gusto kanang ang tao gyud nga mubuhat, musuko sila ingnon nagkulto dautan kung magsulti tungod kay dili man sila gusto sa buhat, pulong raman ilaha pakaon lang o gusto man sila naglingkod sa lingkuran ng pinasidunggan mo ni naman sa walang kasalatan nangangaon sila pero dili gid sila mga busog. So, murag dili sila kang kontento sa ilang kaugalingon, wala katagbawan. muna mag-ilog sila padaghanay kay kung daghan po kag mga tao, daghan po kag maabot nimo boy. Ila nang gilimot silang kaugalingon, pasagdain na sila boy kay niingon ra ba ang Ginoo, hukman ra ba mo sa atong mga tinago. Wala man dili man ko katungod ana, igo ra man ko magsulti. Ay parang dili po ko manubag unya inig abot sa panon basig moingon sa Ginoo sa kuha nga anak, ikaw akong gibuhat nga usa ka Mesiyas, di ba? Usa ka tawo nga nagsakripisyo sa kalibutan bisa diri inya nganong wala man nimo gisulti kanila. Ako ni isulti kanila. Wala na ako nag-angkon o kung unsa man ang akong apelyido, kung unsa akong parente, dili ko mang-angkon kasama sa giingon sa Ginoo ang akong mga parente, ang akong igsoon, ang akong anak boy katong namahadlokon sa Dios. Kay nahadlok magyud ko sa Dios. Unsa man kung angkonon nako sila, unya himuon ko nila daotan. Ako ana nang naaksaon na boy. Sige gihilak kung ingna kong tamayon, ingnon pa ko nila gipakaulawan ang akong kaliwat, dili. Wala ko nagpakaulaw. Tanawa ako mga bata na yung mga trabaho, naga-eskwela. Sila ang nagpakaulaw kanako kung sa tinuod lang pwede ko anihion nila. Wala man pod sila nagabasa sa balaang kasulatan sa pag-ingon nga kung adunay libak ng mga kutso-kutso adtua imong tuon parang sutaon tinuod ba ni. Wala pa sila kabata. Pareha karon ang simbahan karon. Kinsa gud ko diha sa una sa simbahan anihion pod ta ko nila. Ngayon sa ilang gibuhat nako. Unya kung magatubang ko na matapad ko nila bisag mga kaabag mga unsa diri ang mga kauban ako maayo kay katakatawa. Unya nagtalikod nako ingnon ko nila nga kulto daotan. Ang gitambalan ako nagpatambal mo ninuli nga buang man na. Gusto naman ko makigusay nila pero dili man ko makigusay nila sa tamang pagigusay, dili man ko makigpulong. Mao ni karon ng balaang kasulatan ako. Niingon ako nila kung dili sila makigusay nako ang Dios na muusay kanila. Niingon naman ko nila Ginoo kung dili sila mamati kanimo, ako lang imong gigamit. Kung mahimo kuha ang akong lawas para kanila. Pero wala man ko gipatay sa Ginoo kay kung biyaan kuno nako kinsa pa man ang magsulti kaninyo, kinsa pa may magatiman kaninyo. Sila kuno ang nagatiman pero sila may hino nagatiman boy. Kung ingon sila bakak ni akong gisulti, pakitaan daw ko sa ilang buhat. Kay pakitaon ako sila sa akong buhat. Madako kay pagtuo. Sila sigilag tuo nga walay buhat. Sig ampog matuman ang pagbuot wala kabalo. Unsay pagbuot? Di tanawa karon ng kalibutan. Kung naay mga sakit ng mga linog, sig panghayo sa Ginoo dili madungog ang atong pag-ampo ko aduna tay jutay nga sala. Basaya na namo kasuko. Pasagdain na sila. Pangay pasaylo sa mga pasayloan ang mga tao na. Pero ang problema boy kay ako man ang gamiton kay dili man kuno nila madungog ang espiritu kay kalibutanhon man sila. Taas John 14, di ba? Una ang balaang kuhaan ang kahoy sa balaang siyudad sa ato pa. Sa lawak sa akong aman aduna nagtakamoy lawak dito ba basahon na sa mga kaabag klaro gyud na basahon gyud na kung mamatay. Niyon saan pag sulod di mo to sa lawak nga wa ka nakapadala og mga kahoy. Ang butig kahoy ana mapaobsanon, mapasayloon, may gugmaon, malahotayon, mapailobon, bulahan ang gidaog-daog, bulahan ang gitamay, bulahan ang giining nagbuang nga magsulti sa balaang kasalatan. Kabulahanan. Kanya tanawa karon ang nagawali na aba na sila sa kabulahanan.
bulahan nga hayahay. Wala. Gamit nila mo, naiingon sila, gamit ninyo ang akong gibalaan. Boy, ayaw nyo gamita ang mga ribulto kung wala ninyo gikinabuhi. Kung wala na sa imo, padiyos-diyos na. Bisag puno og cross na imong balay, bisag puno na og mga ribulto nga gisantos sa una ni Kristo, wala nang bisa, padiyos-diyos na. Tanawa sa una ka ng mga gisantos, gisunod na ni sa simbahan. Tanawa na nangamatay nga mga santos, gisunod na nila kung buhi. Santoso nila kung patay, kadili man sila mabuhat sa gibuhat sa mga santos. Kanang mga bayani, nabayani rin na karon sa una, pero ang mga tao sa una musunod anang mga buhat sa bayani. Dili. Pagkapatay na ilarig ibayani, boy mo po si Kristo. Pagkapatay na ilang pangalan, ang pangalan ni Kristo hanon. Pero wala sila nakasunod. Boy, kinalang magsantos pot mo, magbalaan. Kay sultian ko kamo, walay makasulod dito sa balaang syudad. Kung ana ang garbo kakog na ang pagkamapaytason. Kung dili sila mahadlok, pasagdain na sila. Ako lang ni isulti kay matod pa sa akong giingon na anan sa atong YouTube channel. I-subscribe ninyo na sa Espirituhanong Gasa. Kung aduna mo yung mga tao nga nakabig o nasulti ninyo ni ang Diyos ra maghatag kaninyo anak. Kung mahimo ikalat ni sa tibok kalibutan, i-transfer ninyo kung unsa ang mga pinulungan kay ako original ang gamiton sa Espiritu boy, dili piki. Mga naunsahay maka-antigo man ko og mga ubang pinulungan dili piki kay original gyud kinaana sa balaang kasulatan. Kinahanglan gyud ang iyang gamiton nga kasing-kasing siya gyud mismo, dili piki. Naman sa balaang kasulatan dili siya mogamit duha og tulo lang ka pinulungan. Kaya ang mga piki nga tao mogamit og mga laing pinulungan kay ingon sila dako sila kaalam, dako sila panahon sa pagtuon, mga pilosopi. Giusab nila ang balaod sa Dios mo na karon. Boy, ako na nang isulti. Isulti gid niya tanan. Kay uyugo ning kalibutan walay bisan gamhanan nga tao. Walay makatupong sa Ginoo. Mga nakaron ang Torque, depor pa na pila pa ka bulan. Nagahilak, naga-prayer na to. Ako sige ko hilak Ginoo ay lang intaw. Yan nakita man po dito laglagon man na ang mga higanting mga nasod. Yang bubuto na karong nuklear. Sige sila kalipay nga ligon ang kuno ang atong nasod kay naanay mga armas. Kung bubuto na pila ka tao mamatay. Ang problema boy kung mamatay ta boy, dili pa kita magali uban sa Ginoo kay dautan ta. Mapaytas unta ba sa pagarbon. Sunugon ta uban sa kalibutan ka masunog magining kalibutan. Tama nang naay mga bisyon. Wala nagpasabot na ng hadlok na. Mag-prepare lang, preparasyon tang atong babay ng anak ba. Di ba? Sama ka mo sa babay ng anak kita mag-prepare. Tama gud. Pag-prepare mo kay si Kristo at kabalo kung ano sa mo balik. Sige kung na dili sa kabalo. Kinahanglan malamon lang makatugkad. Oh, di ba na itong sa kuan si Daniel no? Nang maalamon tugkaran ninyo ni. Kanang ingon nimo boy, nahitabo na nakaro boy. Gidugangan na ang mga katalagman. Ang problema anak, kung mamatay ta, wala tay bahin sa atong lawak dito sa balaang syudad. Na sa balaang kasulatan, busahon ta na nila. Kada nagawali unta dili unta magpili-pili pabor kanila. Sige pili nga kami ang simbahan tinukod ni Kristo. Ngano naman sa balaang kasulatan, duha og tulong magiskot ka na ako anak ako kaninyo kay akong templon yung kasing-kasing ang simbahan tukura inyong tulda lang ni atong lawas. Tanawa boy ang nagawali anak nagasulti anak magsigig bot-bot og like istorya na human na lang bisa muhuman na lang ang ilang selebrasyon mga Bible service uban mga pinulungan kunya kung magsulti sa tinuod ingnon sila nga dili magtuo kay daotan boy. Ang tinuod nga daotan boy wala sa binuhatan. Kinahanglan makita sa binuhatan ang maayo. Ang taong daotan makita ganing sa binuhatan kana muy klarong daotan. Kung baba lang boy ay tuwa na kay ang magawa sa baba hugaw kana higikan kana sa kasing-kasing puros pagpakarong ingnon maayo kay musulti maayo magwali pero naa di interes ang kasing-kasing manggawas na boy sa binuhatan. Pag binuhatan lang mo dili niyo makaya ang espiritu. Bisag kinsa ang magsulti dili niyo na makaya mapusis. Ako gani porti na kong paningkamot nga akong mahubad ang gisulti sa espiritu sa mubo nga pinulungan nga sibo sa akong pagkatao. Mana makasabot ko sa mga tao kung dili sila magpasaylo na ako dili sila makadawat ko kasabot ko nila yes kay ngano man lisod kay dawato ng espiritu boy. Basta na kay garbo. Bisag kinsa ka basta magpaubos ka. Muangkon ka kung kinsa ka, tao lang ka. Pero ang dili maangkon boy. Daghag mga hinungdan. Pero ang gusto bisag kinsa ka mangita gid na dinhi nato. Kailan na sila nako tanawa karon ang mga patambal ilang ingnon na po nga dili patambalon ri ka pasimbahon nag-ingon ko nga pasimbahon tungod antaw dili gusto ay giingnan pod nila nga dito simba namo kay sure nami boy ang tinuod nga templo
nagisgot ug mga balaan ng tao, nagtuman sa mga sugo sa apostoles, di kay gipatay kanunay ang apostoles. Si Okay. Kristo ang tinuod nga pangulong pari, sulat ni San Pablo ngadto sa taga Hebreo. Anino lamang ang mga pari dinhi. Tama gid. Kung miingon sila nga akong gibirahan sila, nabasahan yun as balaang kasulatan. Kamo ang laing reliyon, laing sikta. Kamo ang mga Katoliko, pagpalit mo og Biblia. Sa tanan nga mga viewers ug sa mga subscribers nga kanunay nagasubaybay kami sa Espiritu Hanong Gasa, kinasing-kasing gayud nga nagkapasalamat kaninyo og nagalaom sab kami nga inyo kini nga sabtan ang tanan. Og busa, please like, share og comment kung kamao dunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Og please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko og mga bag-o nga upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan.